Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Mao na. Aanhin Oy, mukhang na pag-ibig bawan. kung Sige, puso nagsilpon. ay nag-iisa. Dali dito, doktora ni ba? Sino ang aking Oo, nanay, mo trabaho. tatawagin? Sino ang Wala aking kay lingkod trabaho dis balay. hahanapin? Wala lang. Sino ang Oo, na lang kay nagpupuno Hana. sa aking Oo, na lang kay panalangin? Wala naman akong kag Bakit Buang niya. ka pa nakita? Usa naman ang ka. Bakit pa nakilala kung Yabang ang mo, puso ganun eh. ko'y iiwan? Bi, saman. Nangabon na ba? Ay, mga una. Eh, pasensya na kay gabi eh. Dalingaw nito kung katakanta diri abi kang tablo kakibat pwede na kung tablo biya kahanga. Kao na. Luto na. Mga na ta. Sige, stop sana ko ni Bi. Ganihara ka? Nang nagana din na lang. Luto na. Sige na, pagkaon na. Sino? Ano ano ta? Ikaw, Wala ko, busog na to. Hindi na, busog na to. Busog na to. gusto mo na. Wala eh. Sige na, Bi. Sige na, busog na ko. Kaon na lang, kaon na. Ano ta ba? Sige, sige, solo. Sinod na ko kaya baka kay sige kag kanta-kanta ba po ba kag tingog baby. Sige. Mo gani binong yan. Kung ko kanta kay gusto ba ako magsing kay kabang. Enter ko dira sa ato ang barangay ba o amateur singing contest bi. Ganahan ka sa akong tingog. Oh, ganun yun. Pagkul sa gabi kanta to. Sampol sa. Sampol. Ganahan ka. Ganahan ko. Bagay kay sa kuha nga kanta. Oo. Iwan mo lang at sasaktan kung siya'y higit sa akin. Naroon na Kina? Sige. Ikaw kaon? Busog ko, busog. Sige. Kuya, kang kaon ha. Kasi imong tuyo, basig tawagan lang ko ha. Sige. Salamat, de. Love you.